Agi pagyukbo ning balaang mga adlaw. Ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning sugilanon nga gituyo pagpaom alang sa pagpamalandong. Sugilanon nga naguluhan, buhi nga Ginoo. Hoy! Tipos mo! Dali! Ay, ako! Siya niya na sabing mananakop sa mga naninda sa kadalanan. Ako na lihak po ning akong mga tindang utanon. O gusto na ko sa sako. Bahala na. Hoy, hey! Unsa ka, ha? Abi na! Sir, ayaw sir. Unsa iya, ha? Kapila na mo ingna nga dili na maninda din hinapis kasada. Gahig mo ko da. Gahig mo ko, ha? Ay, abi na imo sa ko. Sir, maluoy ka sir. Inutang pa ito na ako sir. Problema na mo. Igay ako. Sir, ayaw sir. Maluoy ka sir. Ayaw yatak-yataking ako mga paninda sir. Ayaw sir. Dong, may kinauli ka na. Kilanta si Inday. Ugwa ko ikapalit og tambal. Unsa? Hay masinday. Na sa kwarto, natog. Ako ra tong gitrapuhan ganina og basa na bakara. Aron nga muubos-ubos ang hilanat. Huwag ka kapangutang sa tindahan. Ibaw bitaw ka nga wanay musukol na tong pautang dinhi. Asa mo ko paingon? Kabuisit ng kinabuhi ah. Hari. Doon lang sa dakop ka ganina sa mga naninda na pins kasada. Huwag naabtan ko. Ilang gimbargo nga akong tinda og ang uban ilang gipangyatak-yatakan. Unsa? Ginoo ko. Sa isang pitang Ginoo eh. Huwag na makatabang na to. Pabuta ko diya. Asa man ka? Mangitag pa aki. Dalang tambal na Inday. Huwag niya sa kuidang mga pagkaon, mga grocery. May hapital ako aron nga di na tama problema o pagkaon ugma. Kadaghan gud ani. Diin magkakwarta. Nikinsa ka man makawam. Sa akong amigo. Ay kabala ka. Ako na'y bahalang mubayad ini. Balik lang niya. Hari? Ano man ni, uy? Bisan kinsam lagi mo sud o gawas din sa ato. Wa ko makaila sa uban. Kinsa man na sila? Ako ka mga kaila. Mibalik kag paninda og drugas? Sa sabaan ni mo. Sultikos tinuod. Oo. Naninda. Kung may problema, anak. Namay daghang naninda karon anak. Kalapay dali ang kwarta. Dili pa ta mahago. Hari. Magtarong bitatag panginabuhi. Ilaw sa tang lisod-lisod. May pa ne. Dali ang kwarta. Dinagko pa. Ginoo ko, hari. Nahibaw ka kasi ka peligro anang butanga. Sos, pareha na. Maninda ka sa kalsada. Gukurong magyapon ka niya. Uslan man, kinila lang. Hayahay pa. Bahalag magkamangta sa kalisod. Ayaw lang anang klasihas panginabuhi, hari. Dili lang ang atong kinabuhi ang mamiligro, ana. Lakip na ang kinabuhi sa ubang mga tao. Ang mga kabatanunan. Sa baag gini mo eh. Kapay mo hospital mo kapil sa kong kita. Kano sa ko? Wala ko. Ulakaw pa ko. Apasong pa na ako mga asawa nga ng umpra. Yeah. Isira na niya ako sultan ha. Inigkakaw ni mo. Ulyang hapon pa matumauli ang akong anak gikan sa eskwelahan. Sige ba? Ako ni bahala din eh. Tiwasan sila yung usa kay nangahang ko na. Lindel. Niya naman laki ka. After raman mi. Nag-unsa day mo pa. Wa. Bibi kawas bi. Dito man kagsudo eh. Adto na sa kwarto. Ayaw diri. Lakaw na. Opa. Ay. Ano ko sa mga anak na nasuyo na. Saglit. Tiwas lang diha aron nga makabiya na ka. Una lang ko ni mo ha. Pa? Kadit lang. Kuya Tiko?
Ganahan ka mo sa atong akong gibuhat ganina. Ha? Unsa day to? Siya po. Makabrahe to. Makatuon kag maayo ato. Ari, udluan ni ka sa unti. Nay, di lang ko kaya, uy. Suway lang lagi. Gaam di kagkwarta ni Guman. Dira, imo na yung skwintaw. Para baon ni mo. Unya. Isa ko. Ha? Di ko, uy. Bastos man ka, kuya. Bastos ko taon. Inikatilaw ni mo. Magpangita na kayo ni Day. Dali. Patilaw ni ka, Bedel. Ayaw, kuya. Ayaw pa. Ayaw pa. Ganahan lagi ka ni Eksaba. Dili ko. Ma! Pa! Hindi, Eksaba. Da! Ay, kabugat. Ubay-ubay gyud ning atong nakumpradong. Makasugod na gyud taan ni umang adlaw sa atong tindahan nga atong gipahimo tupad sa atong bahay. Dong, dako-dako man gyud na. Nakapuhunan na man gyud ta. Undangin na lang pagpaninda ni mo ginadaling drugas, uy. Sa baan ni mga nang undang, uy. Yahay ko tagnegosyo gud. Kung dili patungod sa akong pagpanindaan na, asa makakipuhunan sa imong gipatukod nga tindahan? Nya, kano sa man di ka muhunong ano? Samtang may musuyo pa, dili ko mohunong. Harry. Ay. Aton ko lang atong anak sa iyang kwarto. Wa man mo tagbo nato nga naulit naman ta. Nakatuog tingali to. Magpatabang kog display niya ni atong mga kinumpra. Lindel? Lindel, mata na day. Hapon... Ha? Ah! Lindel! Diyos ko! Hari! Hari ang atong anak! Lindel! Lindel, anak! Kasi nagbuhat ni mo nini! Lindel! Lidl! Ah! Lidl! Day! Day! Hindi pa na basta-basta ng atong anak! Huwag ka na ganiyang bunog! Gibunog siyang maayo! Diyos ko! Lindel! Lindel, kasi nagbuhat ni mo nini! Kinsa! Vanessa, Na-ICU ang atong anak. Dili pa kong gilugo siya. Di ko lata pa siya og maayo. Hari, kaguba sa nagway sa atong anak. kaluoy sa akong anak. Ikaw ang nagaingon ni ining tanan. Kanang imong negosyo og bisyo. Kung maluwas man ang ato anak, inigawas niya din sa ospital. Mamiya na minimo. Hari, bay, niyali ka. Asa ka? Mulayas ka? Mulayas ka human sa imong gibuhat sa akong anak! Hari! Hari! Ganong gibuhat po man ka to. Kabaw sa tanay. Nagkabaw sa si Inday sa naglugos niya. Puslan man ni inyo kumbiyaan. Dinin lang ko puyo sa bilangguan. Ikaw na bahala sa itong anak. Ipangayo ko pasaylo ni Inday. Pasaylo ako ninyo. Hari! Pila na ba ko kabuhan din sa prisuhan? Human ko doawa makausan ni Vanessa. Wala siyang balik pa. Brad,
Sa ito, Pila ka buwan na tang nag-uban din sa silda, pero sa tanan nga niya din Ikaw rin ako nabantayan nga wag yun makig-abi-abi sa tong kaubanan. kinahanglan di. Human ako, ana. Tagam na ko gami ko. Unya, mangunay ra. May pagwa. Preyas na sa una, Brad. Yun na sa tanan nga niya din Ikaw rin ako nabantayan nga wag yun makig-abi-abi sa tong kaubanan. Kinahanglan di. Human ako, ana. Tagam na ko gami ko. Unya, mangunay ra. May pagwa. Preyas na sa una, Brad. Yun na sa Biblia. Libro raman na. Di ko mutuwa na. Brad, suwais pagbasa. Ila-ilaha ang atong buhing Ginoo. Ang iyang mga pulong. Ang iyang mga saad. Suway lang. Samtang lingkod ka din sa suok. Suway na sa pagbasa. Ibilin ko nini mo, Brad, ha? Aron nga may ikauban ka. Lucas, Kapitulo 6, versikulo 37. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasada ang uban, ug kamo dili pakasadon. Pasayloas sila, ug kamo usab pasayloon. Brad, nalipay ko nga mihatag kag higayon sa pagbasa niya ng balaang libro. May higayon pagkaalang ako. Magkapasaylo pa ka siya sa tanang mga sa na akong nahimo. Wa pa ako kalimti sa Ginoo. Sama sa paghikalimot sa pamilya nako. Pangayo kamo hatagan. Pangita kamo, ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo, ug ablihan ang pultahan. Lucas, Kapitulo 11, versikulo 9 nga to sa 10. Magmisa karon si Father Josue Cadorna. Gusto ka bang utambong? Uba na mong mga nahisala aga karnero? Apan, nakakaplag na sa husto nga dalan, pinaagis mga pulong sa atong buhing Ginoo. Ha? Nahumana ang misa, Brad. May salo-salo nga gamay uban sa atong mga mahal sa kinabuhi. Dugay na akong ikalimtan sa kong asawa. Brad, uban na mo. May pamilya ka, uban na mo. Salamat, Brad. Maria, bro. May bisita ka. Ha? Bisita? May bisita ko. Harry? Oh. Vanessa. Vanessa, niya ka. Niya ka. Og dili kay ako lang. Niya usab ang atong anak. Hindi, Lindel. Hindi. Buhi ka. Buhi ka. Diyos ko. Kaya salamat.
Daghang salamat. Magpaabot ni sa imong pagbalik ka na mo. Dili mi pulaan sa pagpaabot ni mo, Harry. Diyos ko. Daghang salamat. Lucas Kapitulo 22, versikulo 32. Ayaw kahadlok, gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ug dinhi mangigala natapos sinatong sugilanon nga naguluhan, buhi nga Ginoo. Kini maong sugilanon gisuwat ni Martes Parva Albores, ug ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes, Spanner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, sound man Aldwin Nacurda. Ug ani ang mga artista nakatag kinabuhi natong sugilanon sa papel ni Harry, Randy Padayaw Suson, Vanessa, Teresa Tirol Surya, sa papel sa kaadik Janjan Lara, ug sa papel ni Lindell, Ingrid Miss Ay Bertudaso, inabagan ni Jumel Arizo. Sangan sa RMN Production Center. Kining inyong higala sa kahanginan, Joel Bensi manamilit ug muingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. Duyog sa tong pagmamalandong sa mga pagpasakit ug kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa krus. Ang RMN drama muyukbo ning balaang mga adlaw sa Kwaresma. Ug tungod nini, among idalit kaninyo kining pinalahi nga sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa. Anak nga nahisalag. Mga tunog, bato. Salamat kay nakontak na taka, Jeric, anak. Unsam na ito yun mo na ako, Mama Josefa. Taod-taod naman kang na gyud mo pating-aw din his bahay dong. Pauli na in town dire. Di lagi ko maki, musurok ang akong dugo nga makakita sa kumayong laking maguwang. Jeric. Buisit siya sa akong kinabuhi, ma. Nak, Jeric, ayaw pagdumot sa imong igsuon. Huwag man siya sa ni mo. Gihimo lang niya ang unsa insakto, nga usa siya katinugyanan sa balaod. Power tripping ang gibuhat ako, ma. Kaya lagi, daan naman siya nga may kasuko na ko. Nasayop ka, Jeric. Dili ingon ni Ana ang imong igsuon. Sayod ka, gyud, nga may ligon siyang prinsipyo nga gibarugan. Prinsipyo ba eh? Buta na niya. Jeric. Nagbinyom lagi na sila Christine nga wagid mo respetar o mahibaw na ko. Bisa kahibaw ko siya nga. Naara ko nakatambay sa kong mga barkada. Sa huwi sabto sila nagpakasal, tong. Asas! Ayun lang na ba? Imo pa mong ginapanalikdan eh. Ikaw ra yun ang nagtukol sa imong makuwang. Samtang siya, naghandom nga mo pauli ka na untangan sa ato, anak. Gikumbinser ko siya, Manoy. Apan dili na yun siya mamati panako. Josefa. Father Erasmo, Manoy. Ipasaylo naman unta siya sa iyang maguwang. Apan siya lang yun mo ikahi-kayo og Josefa, bato nilang yun kanunay ang mayong mithi isip o sa kamayong ginikanan ngadto sa imong mga anak. Sama sa atong amahan nga anaa sa langit. Oh, Father Erasmo, Manoy. Ang atong Diyos sa langit, amahan nato siya. Nagpagkaamahan siya natong tanang mga tao sa kalibutan, nga dili gani maayo nga maghukom kita sa atong kaugalingon nga matarong.
ni magtumpo kita sa uban nga dautan. Manoy Erasmo. Naa siya nga nagtanaw kanatong tanan dinhi babaw sa kalibutan. Ug siya lang ang nasayod kung nagpakabuhi bakitang matarong o dautan. Kinakita man niya kung unsa ang anaa sa tong kasing-kasing o kunahuna kung nasibo ba kini sa atong mga binuhatan. Father Erasmo. Bahin sa akong pag-umangkon nga si Pancho. Husto siya nga dali kayong mihatag sa iyang pasaylo, sa iyang manghod, nga ato maisip nga makasasa. Kaya nakasaman kini kaniya. Kana nagtimaan lang nga bukas kanunay ang iyang kasing-kasing sa paghatag sa iyang gugma ngadto sa manghod niini, ug halapad ang iyang panabot sa mga sitwasyon nga usahay lisod nga sabton sa uban. Ang pagpasaylo mao ang labing lisod nga ikahatag sa tao niining panahona karon nga mas patigbabaw pa ang gahom sa garbo nga waa na sa hustong lugar. Manoy. Nipahitakdo kini sa teksto diha sa balaang kasulatan. Sa dihang midool si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay nga makasala ka nako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Apan si Jesus mitubag, dili kay kapito ra, kundili kapituan kapito. Pero tigil mong laguta sa mga igsuon nga parakbay? Oo, bay. Kay unom kabuwan kong nag-antosod sa presuhan. Kay iya kong gipasagdan niya itong nalambigit ko sa kasong pagpanulis. Bay, Derek. Pulis ko siya. Unya, nag-ako siya nga mabilanggo ko sod na itong maong gidugayon. Unya, tuwa naman siya nagasayan sa Manila. Kauban ng pulis nga mo ay nagpadakop ni mo. Gusto ka? Inigtaak nilang dining dapita? Birahan na to sila? Oh. Ha? Sulti lang! Parang natagbaw kasi mong kasuko. Kuan, bay. Di na sa tingaling una na. Oo, nasuko ko. Naglagot ko. Pero di sad maayo nga musangko sa ingon ana eh. Lagi ba? Pagsulti lang kung interesado ka nga, ipaagi na itong brutal nga pagabuhat. Kay, tahugan din na itong bakap. Gikan sa mga barkada na itong padigo padunot. Kalois Ginoo, nagkadesisyon na gyud ang atong karikuan. Adto na tamasahin sa itong dapit, Sir Lot. Gusto ka, Sir Pancho. May dito kay duol sa itong pamilya. Kinanglansab na akong barugan ang akong pagkabana ni Christine. Mao na. Kay huban mo gikasal sa uwis. Dang tanaw do ka simana. Dungan man ta nga giasayan sa Inspector Weight Division kini sa Campo Crame. Bitaw, mao gyud, Sir Lot. Yeah, usaban. Ready na ka alang sa lain na itong assignment? Balik nga to sa atong lapit? Oo. Ready na kayo, Sir Lot. Gang Pancho, mayong pag-abot balik ini atong lapit, gang. Gimingaw kay ko nimo. Salamat, Gang Christine. Gimingaw sab kay ko nimo, Gang. Ma, paminasab kay ko, ma. O, sipa. Taga Santo, kaluyan ka sa Diyos, Pancho. Si Jerry, kumusta? May balita ka ba niya, ma? Pancho. Ako, ma. Wala ko'y balita ba niya, mao sifa. Kay, giputol naman niya. Ang tanang koleksyon na mo, aron di na gyud nako siya makontak. Gusto siyang magkinaog kalingon. Kay dili man siya magpatampak. Puno sa kasuko ang iyang kasing-kasing. Ug nasanapan na sa kasilang nga dili makatarunganon ang kinatibukan niyang pagkatao. Andang pagyapon ko mapasaylo sa akong manghud, ma. Ako pagyapon ang iyang Manoy Pancho. Andam siyang protektahan. Bisan ugwa niya isabti kina mahina. Pancho,
Kadaghan na siya nagkasa. Pero kadaghan usab kong ganihatag niya sa akong pasaylo. Ug kanunay nako siyang gisabot. Nabalik naman sa dahing duha nga mga banggiitan nga mga parakbay. Ang imong manit Sir Pancho o gatong nagdakop ni mo nga Sir Lot. Iyay, amag na sa tani sa itong mga rakit bay. Mas labing maayo. Aron ipakita na ko sa kong maguwang kung unsa na ko kahinog karon sa akong mga diskarte sa karnaping. Oh, kuno? Buraki! Biragi! Alang niya kining akong pagka-carnap king karon, Bay Marshal. Ya, susunod na itong operasyon, Bay. Ipatawag sila si Boss Leo o Boss Nato. Areglado, Bay Jerry. Una yun, patay na gani, Bay Jerry. Ay, galok! Kung ano yung makapatalaw ni mo, Bay Marshal? Nagugod na itong mga pulis, Bay. Isikihan na natin nagtira, Bay. Hindi na mga armas. Tatapusan na ganin na ito, Bay Jerry. Kita mo, boss. Di agad sihon na. Focus na sa pagpangitag paagi aron. Dili na ma-intercept sa posibleng mga checkpoints nga nag-atang na karon na to. Asam na tapaingunan ni Bay. Ako na lagi bahala. Oh. Bay Marshal! Bay! Bay Jerry! Bay! Iko! Bay Marshal! Bay! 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 Wala siya maglihok! Mituay na ang iyang o! Bay Marshal! Bay! Sir, ako si Leo. Tao ko sa Carnap King. Sir, ako sa Senato. Tao sa ko sa Carnap King. Sila bang sakay sa kutsing nga gigukod sa mong mga operatiba? Oo, sir. Mga idara naman mo. Idara naman sab ka ng Carnap King? Dili, sir. Kinsa ka na siya? Unsay kumpletong pangalan ng Salvais? Bendisyon niya ako, Padre. Kaya ako makasasala. Kadihot. Mahimo ba ni mo tangtangon ka ng kaon ni mo nga gipayong-yung? Oo. Kadihot. Jirek, pag umangkon ko, ikaw yun kini. Ihatag ka na ko ang imong bendisyon. Father Erasmo. Tio. Kaya di na ako magdugay ng kalibutan. Ayaw pagpagkawa sa imong paglaom. Kay bisan og makasasa ka, Jirek, apan usa ka sa gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo sa krus. Itugihan mo lang kaniya ang imong mga sa. O maangkon mo ang kapasayloan. Uway na. Padre Erasmo. Wa na'y lunas sa katilingban ang sama ka na kong naulipon sa kadawtan. Og ilabi ng wa na ko'y lunas sa atong pamilya. Mahinungdanon alang sa Ginoo ang pagkaplag sa karnero nga nahisalaag. Aron siya itipon sa bagang panon ug siya isipon nga bag-o na diha sa pagtuo. Kay ang sa gipasaylo na ug ang kalapasan gipapas na pinaagi sa iyang kamatayon diha niya ng balabag sa bukid sa Golgota nga gitawag og dapit sa kalabira. Tataw ka na natong mabasa diha sa balaang kasulatan sa Mateo 27:33 ug Juan 19:17. Father Erasmo. Jirek, gipakamatian ka sa atong Ginoo pinaagi sa pag-ula sa hamili niyang dugo. Ang buhaton mo lang mao ang paghinulsol ug ang pagdawat ni Ginoong Hesus nga mao ang Kristo sa imong kinabuhi.
Itugihan kaniya ang tanan. Tiyo. Dawata ang kapasayloan nga gikan sa Ginoo. Ug ang pasalig sa pasaylo maimo hangtod sa hangtod. Jeric. Dawaton ko. Oo. Dawaton ko, Father. Ikaw ang karnero nga nahisalaag. Ang gipangita sa magbalantay nga mao si Kristo Jesus. Ikalipay niya ang imong pagbalik. Tipon sa bagang panon sa mga linuwas nga katawhan sa Dios. Kay kahimuot ka na sa magbubuhat. Sir, kumpirmado nga patay na ang tuong kamot sa Carnap King. Gingalan og marsyal. Apa nag-eskapo pag yun ang ilang leader. Kinsa magiging ka ng notadong Carnap King. O si background na ng tawhana, Sir Lord. Siya ang may isuon sa si Jeric. Unsa? Si Jeric. Ang akong manghod, mao ang notadong Carnap King. Amoy utok sa sunod-sunod nga karnaping incidents. Dinhi ning atong syudad ug probinsya. Imo ba kung mapasailaw? Ug imo sa kong madawat, Adel? Matinud-anon ko sa kong pagmahali mo, Jeric. Andam ta ka nga tabangan, uban ni Father Erasmo. Salamat, Adel. Inaot nga makapaabot na ako. Paaboton ta ka, Jeric. Oh. Padong na dinhi ang maguwang mong pulis. Aron sa pagkuha kanimo, Jeric. Kauban ang inyong inahan. Salamat, Tiyo. Andam na ko nga magbayad sa kong mga saha nga nahimo. Wa ko makasabot sa kong kibati karon, Pancho. Hasta po ko, mahusay pa. Gabisan og dakpunon ng akong manghod. Pero, kampanti kay ko. Galuwas siya. Ilabi na kayo naghinulsol na siya sa iyang mga saha nga nahimo. Dako sabang akong pasalamat ni Adel. Kay wa gyud siya mo piha ni Jeric. Naapaghihapon siya isip buutan nga hinikukma. Wa man gud kawag tangis paglaom si Adel. Nga mausap pa kuno si Jeric. Ug mauna kini karon ang tubag sa iyang mga pag-ampo. Pasaylo ako ninyo, Panoy Pancho. Mama Josefa. Wakay saha na ko nga akong gitipigan, Jeric. Ang tanan, gitugyan ko sa Ginoo. Uban ang akong pasaylo. Mauusap ako, Jeric. Inahan ko sa kanunay. Nga nagmahal ninyo akong mga anak. Sa gugma nga dili masukod ug way kondisyon. Hinaot pa unta. Nga kung atuan na unya kasod sa bilangguan. Aron magbayad sa imong mga sa nga nahimo. Hinumdumi kanunay. Nga ni akin ang imong inahan. Dili magpasagad kanimo. Ayaw sa kalimot. Nga ni Arko, nga imong igsuon. Wa yun mo buhi kanimo. Bisan makausa. Apan ang balaod. Balaod gayod. Angay mo gyud kining atubangon. Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya. Kay pinaagim ni ini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo
ug maangkon kanunay ang imong panabang. Padawata kami sa imong pasaylo, aron makadapod unta kami sa kalipay sa panag-uli sa uban, ug nga pinaagi ni ana, makakat-on unta kami sa pagpasaylo ug pagsinabtanay sa usag-usag. Himoa kaming gawas nun sa pagpuyo sa kahapsay ug kalinaw. Langit nung Amahan, himoa kami makalahutay diha sa imong gugma ug kaluoy, ug tabangi kami nga makapangayo ug pasaylo sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa kamingawan, ako naglatalagman, ako nag-inusara. Buhat nga tawhanon ang pagpakasalan, apan balaanon ang paghatag og pasaylo. Way perfecto kanato nga ning kinabuhi. Kitang tanan mga sukli sa kasalanan nga nahimo sa una natong ginikanan. Ug dinhi natapos ang atong sugilanon agi ug pahaom ning atong pagpamalandong sa Semana Santa. Anak nga nahisalahan. Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menyosa, spinner Ariel Mangcao, recording and audio editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Porsuil Garing. Og mga higala, sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Jeric, Jeffrey Gabonada, Josefa Marites Albores, Christine Ingrid Vertudaso, Marshall Aldwin Lacorda, Pancho Oji Kumpuk Rakasa, Father Herasmo Marvin Caballero, Adele Jennifer Dato Menyosa, Lieutenant Lot Ricky Bangis Garing. Hangtod na lang sa sunod higayon, kini higalas kanginan Ray Arellano mingon kaninyo, ang Ginoo mag-auban kanato kanunay. Walay na nag-iyakan ni Adto, iyakong Aging paghandog nining adlaw sa Semana Santa, niya kining sugilanon nga gituyo sa pagpao, sugilanon nga nag-uluhan. Mugna kung kinabuhi. Midagang yapon siya human ako pasalbahi. Sige, dagan! Dagan yun! Gokdon, di kang snatchira ka! Isunan gigos, polis. Hindi may mong manakpan ko. Nagkilangas mamaya ni Kurta. Pero nagipalit ko yung tambal. Di ko siya paminawon. Dili may mong maunong ko. Dili. Huwag siya mahunong. Huwag kang kusog lumidagan. Di na ako siya maapsan. Oh, mili ko siya sa eskina. Sugato na ako siya. Sa pikastan, ato ko agi. Murag, wala siya makasunod na ko. Tikang ka lagi. Yan po, sas. Ayaw, sir. Ayaw po, sasi. Buhay ko. Dakpan ka na. Maluwi ka, sir. Maluwi ka. Maluwi? Ano? Ikaw? Naluwi ka ba sa imong mga biktima sa imong pagka-snatcher? Unang higayon pa lang ni sir. Ganang snatch ko. Pati ikon pag-ikon mo. Tinodang akong nisulti, sir. Huwag ganong naka-uniform ka. Estudyante ko, sir. Scholar ko. Libre nga akong pag-eskwela. Oh. Bright ka di ay. Pero snatcher ka. Sir, nabuhat ko ng kato. Tungod kay masakiton og kinahanglan makainom dayon si nanay sa tambal. Aron dili magkalamay ang iyang kasakit, sir. Wala magugkoy tatay, sir. Kami na ang duha sa kong nanay. Tinulbay mong gisulti? Oh, sir. Gani, nakakaroon si nanay sa public hospital. Pero way tambal, sir. Kay paliton pa man sa gawas. Matod sa doktor. Sigun sa balita, ang COA, Commission on Audit, report sa hinapos nga tuig sa 2025, 34.8 million ang expired drugs and medical supplies. Unya, may 99.4 worth of inventories.
nga hapit na saan ma-expire sa DOH kung Department of Health. Maubo, sir. Dali. Asa man ta, sir? Imo na ba kung ipopriso, sir? Dili. Sir. Dada ko sa public hospital kung asang imong inahan. Tana. Nanay Maria. Nay, ni anak ko. Huwag na ko ng tambalin. Huwag ka na lang unta maghago pa, Tony. Nakalamay na ang akong sakit. Hapon ko magtugay. Ining kalibutan na, Tony, anak. Ayaw, Nay. Ay, pagsulti, anak, Nay. Milagruhan di kas Ginoo, Nay. Gitigo mo lang unta ang kwarta. Alang sa imong pag-eskwela. Diin ka man yung kwarta. Atod sa doktor, nga mahal ang akong tambal. Ug ang anong may kauban kang pulis. Higala magula ko si Tony Manang. Higala. Mauman bitaw nga kriminology nga akong kurso, Nay. Sir, idol ti ka, sir. Bisan kung sa may tako na ko. Tony. Hinaot pa unta, Tony, nga matuman ang imong pangandoy. Bisan pa sa atong kakabos. Bisan ugwa na unya ko. Nanay Maria. Sir, niya naman kita sa gawa sa ospital. Niya akong kamot, sir. Usasin ko. Ready na ko, sir. Ready sa unsa? Nga mapriso. Andam kong silbihan ang salaod nga akong nahimo. Ug salamat kayo, sir. Kay gayonan nga. Sa katapos ang higayon, nakita mo ang akong Nanay Maria. Tony. Sir, may mo bang muangyo, sir? Kinsa ba ganito yung ngani mo, sir? Ako din si Police Master Sergeant Cardo Asakar. Tawagan ko og Cardo. O kung sa ganang gusto nimong ihangyo na ako. Sir Cardo, kung dili bukat sa imong buot nga na bang doon na ikay bakanting oras pa, sir ba? May mo bang bisitahon ni mo si nanay sa ospital? Wala na magukoy pamilya nga masangpit, sir. Pobre pagit na dugay ng patay nga akong tatay Jose. Manghilot na taon. Nahitan na rin, sir. Naligsan sa iyang pagpauli ikas trabaho. Huwag kinsa nag-ingon na ipapriso ti ka. Sir? Ako na'y bahala nga mo ariglo sa imong isnatan sa cellphone. Kaila ko sa biktima. Kung sa ato ni Yuli. O gusto na ko nga mangayo kag pasaylo niya. Sir? Pero, ayaw na ginig usba. Ha? Pagkalaom ka, sir. Ipanumpa ko ka na, sir. Dali. Puyog na ko. Asa man ta, Sir Cardo? Kumparahan ta mo. Para konsumo ninyong duha sa imong nanay. Sir, ayaw na taong, sir. Mura mag-abusar na. Ikaw pa nagpalit sa tambal ni nanay. Karon, imo pagidming kumprahan. Sa tinanggol. May kwarta pa man ko. Salamat yung kayo, Sir Cardo Asakar. Sa Diyos ka angay magpasalamat, Tony. Gay mo lang ko ng instrumento aron nga makatabang nimo. Saludo ko ni mo, sir. O gipanumpa ko. Ipadayon ko gyud ang akong ambisyon nga mahimong pulis. Manay nakadaot nimo, Cardo. Sobra ra ka kamati na bangon. Tanawa, kita ninay nagisod ron. Sa tilang gudlita, ang kwarta makita naman na ba?
Sa may aging adlaw, dihay silingan na to nga nangayog tabang, kay giataking yang papa, gihatagan sa di mo. Gahapon, dihay nangayog bugas, gihatagan ni mo. Unya karon, naa na sa kagitabangan. Sa manay halos kada adlaw naman ang sad. Luoy man. Lupig pa man sa nimo'y politiko ining dapita. Daga naman lang kag kapitan o kakonsihal. Dili kinahanglan nga mahimo kang politiko, aron lang nga makatabang kalita. Ambot ni mo, Cardo. Mamalita. Oh. Nakapalit na ka og cardboard para sa kong project sa school? Sabi ako ipalit, bungot na imong amahan. May gitunong na kong kwarta, kinahurot og tabang. Pasagti lang good na si Papa Cardo magud. Good ba nang mutabang? Sagdi lang anak, mulon ko. Aron, inigpauli na ako, di na ako kasabaan ni Mamalita ni mo. Mao ba, Kuya Cardo? Mao din nga suko na sab si Atilita ni mo. Lagi dong bari. Okay kayo magibuhat, Kuya. Idol tagod kaayo ka. Mao nga, kung unsay imong gibuhat, mao say akong buhaton. Gusto sab ko nga mahimong pulis sama nimo, Kuya. Cardo! Bari! Oh. Unsa man di pa mo manon? Ano na lang mo pagkatulgas kawas? Lakan ko na ni puntahan! Dali na bari. Kay tingalig itsantag iring ni ate ni Mulita. Dali na. Unsa naman sa inyong gipanagsultihan sa kong manghod nga si Bari? Ay, waragod. Oh, patanday ako sa kong palanggalita, be. Uy, Cardo. Unsa man pa? Kontento na ka ni atong pakpuyo? Ha? Nga naman. Ang tudro, nag-apang nagkapong tagbay. Ay, sakti lang ko. Basta di puhon, magkabayo na ta. Buligang taog na kang grasya sa Ginoo. May anak na ta, Cardo. Kuha man gunato pasag na si Jana. Unya, imo pag yung gipa-eskwela lang ako manghod nga si Bari. College na ba yan na? Dako gastuhan. Kaya lagi na, kuman sa grasya o panalangin sa Diyos. Huwag ka maibog na imong makaubang pulis. Ano naman? Ha? Ubos pa magkigranggod ni mo pero disakyan na na. May kaugalingon ng bayog yuta. Midwa siguro illegal. Ug mao ni gusto na akong kinapuhi, Cardo. Mo resign na tas kakabos ug magpuyong haruhay. Master Sergeant Cardo Asakar. Sabi na ko kinsang artista ha. Ikaw man din ni Colonel Benjo Kopmok. Bago ka nagsakinan, sir. Natural. Abunda ba sa grasya? Mayo ka pa, Colonel. Ako yun eh. Abunda sa utang. Ikaw man good. Nga naman ko, sir? Going straight ka kayo. Colonel. Wa mo ba makita ang tanang miyembro sa kagrupo? Pulos abunda si grasya. Ubos pa kayo gurangko nimo. Pero, perming puno ang pitaka. Colonel Benjo Kopmok, sir. Pagkalanog ng cellphone na. Saong karaan man. Kiipan pa man eh. Kisa ba ning... Si Barry kinina nawag. Ang mga ayo siguro ni tuition fee para sa eskwelahan. Saong sige malagka dilatar. Perming promissory no. Hello, Dong, Barry. Kuya Cardo, paliw pa ulit na yun, kuya. Ha? Nga naman? Si Atilita nag-atake sa high blood. Usa! Jana, Barry. Papa Cardo! Si Mama! Si Mama! Ganun niya pa mo sa gawas ng emergency room nila ospital. Ipangayuan mig down payment sa ospital, kuya. Una matiman sa hingpit sa Tilita. Pinaman ko no. Dagugat tinadag lagi pangayo, kuya. Salamat ka din imong gipahawam na ako, Colonel Benjo, sir.
Ay, kagamayan na, eh. Kung magkinahanglan ka pa o dugang, ayaw pagpanukos pagdula ko. Ako na isip nga dakong utang kabubuton, sir. Kung makadesisyon ka na unya sa pag-apil sa mong grupo, tanang utang mo na ko. Quits na. Sir. Ug may bonus ka pang madawat, di ka na ako. Salamat na gidawat nimo. Offer ni Binjo Kedo. Tumuduganan ni Molita. Tunlo na ko nga akong karbo ang prinsipyo. Men, clear the perimeter. Secure the area. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Master Sergeant Cardo Asakar. Dili ka lang sa van o barako. Kapit Colonel, sir. Igmata ang imong mga mata. Oh. Ni ata sa abandonadong building, sir. Usa may atong baton din, sir. Anhin na to ipahigayon ang transaksyon sa ginaniling drugas na ato mga dinakpan. Sa laktod, recycled, illegal drugs ang atong ibaligya. Sa laktod, reselling of confiscated narcotics ang atong tibuhat. Pero, illegal kini atong gibuhat, Colonel, sir. Mas maayong kita'y magkapaymos din eh. Kaysa lain ang makabenepisyo. Diba? Kwartang malabo na usab kini. Colonel Benjo, sir. Welcome sa itong bagong bahay, Lita. Wow! Kita mo na, Cardo? Kuno ka pa mag-ipon sa grupo ni Colonel Pencho, dili mo ta makapot kining tanan. O, dili unta ko maayo singpit. Yay! May house and lot na ta! Huwag dili kay kana lang dyan, anak. May kaugalingon na sabtang sakinan. Yay! Ihatag na ko ang tanan nimong pangayoon dyan, my princess. Ay, yun na, uy. Hain man din akong manghod, ha? Si Barry. Oh, ambot lang. Asa? Permi naman lang na siyang wa. O permi ng buntag mauli. Hubog pag yun. Ako ra ba? Nakabantay ko ng bari. Murag ko naman na magtarong sa pag-eskwela. Karon na hinuon nga, gihatagan ko na kantugda kong kantidad sa kwarta para bayad sa iyang tuition fees sa eskwelahan. Ay, ambot din yung manghura, eh. Unsa may nakatultol ba siya din, he? Nakatultol kayo. Diya siya sa pagbayad ko nining maong property. Mula ho sa siguro to din, he. Oh, may noon. Kaya istoryahon ko tong manghura to. Oh, sige. Nya, pulakaw na ko. May drug operation kami karon sa usa ka notadong drug lord sa atong rapit. Hoy, may hunghong ko nimo. Unsa man? Ay, kalimot sa pagsuik og drugs, ha? Kung makahigayon ka pa, aron mabaligya nimo. Unya, kung may makita kang mga alahas o kwarta, kuha ada yun. Mabaligya na nimong drugs, takong kwarta na. Lagi. Sige na, ito ako. Amping. Jana, my princess, bye. Bye, Papa Cardo. Walang ikalibutan si Lita. Gang iyang manghod nga si Barry. Kauban ako sa pagbaligya sa mga ginadiling drugas. Nga among mga dinakpan. O usa siya sa mga tigbahig. Oh, doon ako sa dapit nga among abutanan ni Colonel Benjo. Uy, dalimtan mo din akong pitaka. Abre! Abre dahil putahan, Litse! Abre, putahan! Ngiga ka isugod mo, Barry. Di na kamutahon akong imong magwang? Ayaw surang-surang. Kagatama na ba kayo ko ron? Huh? Simplang ka ron. Ay, atis, ramusukol ka na, ha? Nima ka, ha? Di mo pang gitong
Dunggab, uy! Dunggab! Hilom ka lagi. Kuya Mari! Yung sa libos mga kalita! Wala maglihukog na ng dugo! Dali. Nauli ko yan mo. Dali. Patilaw, di kang lami. Dali. Ayaw pagkawal ako, kuya! Ayaw! Pagkulong ko imong katamis. Makatilaw ka ng langit ka rin dyan. Ayaw, kuya! Sus. Kalayo sa kong gibalikan tungod las pitaka. Galusot ka mo. Di mo mailanog makita. Ilabay ta mo sa dagat. Imuunta mo pagkaon sa mga isda. Kuya! Mare! Masa ka nagibuhat mo sa kong asawa ka na? Sorry, kuya. Wala ko tayo. Napatayog. Gilugos ko si Jana. Nagtamag ka! Ikaw magod, kuya. Ikaw magod. May tanong kang drugs sa negosyo ko. May tanong kang drugs sa negosyo ko. Wala naman ko. Awan ko. Diyos ko! Kibiyahan mo ako! Tulog na mata ko, piyong na huni mo panahon. Sangko sa langit ang akong pagbasol. Apan uwahin na ang tanan. Kamu mga igsuon, samtang mahigayon pa, tulid nga dalan ang subaya. Ug ipaniguro ko nimo, dili kabiyaan ni Jesus ang atong manunubos. Ug dili mga higala na hug ang tabil din atong sugilanon. Mugda kong kinabuhi. Tagsulat og direktor O.G. Kumpok Rakasa. Music Ray Arellano. Recording Store Lloyd Gabiana. Soundman Pedro Pungasi. Og mga higala di pa kami manamilit kaninyo ano yung naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Cardo, Randy Padayo Susun. Tony O.G. Kumpok Rakasa. Nanay Cecil Cabrera. Jana Carol Marie Hikain. Lita Marites Albores. Barry Marvin Caballero. Benjo Ricky Bangis Garing. Hangtod na lang sa sunod Semana Santa puhon, kini si Ray Arellano ngayon kaninyo, ang Ginoo mag-auban kanatong tanan. Sukdanan sa pagkahuyang ko.